Ang Ginoo sa iyang pagpakatao sa kalibutan nakighiusa sa tao. Karon nibalik na siya ngadto sa langit aron makumpleto ang kahiusa sa tao ug sa Ginoo. Kumusta man mo karon? Nahiusa pa mo sa Ginoo? Ang wa motubag, wa mahiusa sa Ginoo. Kay kanang nahiusa sa Ginoo, motubag man gina. Ug wa ta mahiusa sa Ginoo, nahiusa tas kalibutan. Matod pa ni Kristo, nag muanha ko nimo, Amahan, mahibilin sila dinhi sa kalibutan. Nagampo ko para kanila, pero wa ko magampo para sa kalibutan. So kining kalibutan gihimo nis Ginoo, kompleto na ni. Di na siya magampo para sa kalibutan. Ang iyang iampo nga ang mga tao nga nagsunod niya nga nia pas kalibutan dili unta mabiktima sa kalibutan. Unsa man ning kalibutan nga iyang gipasabot? Ang mga sala nga nias kalibutan. Wa ba mo sa naa? Na ano? Mao na mga sadaan kay mugnaong. Ako sad, sadaan sa kugnaong. Mao na nagampos ang Ginoo nato kana kung mo sunod ta niya. Pero di kita mo sunod niya, di ta mo tuo sa iyang mga gisulti, adili ta maapil siyang pagampo. Mao na kining simbahan, kinahanglan gyud mamimbro ta sa simbahan pinaagig bunyag, kay ang simbahan nagampo matag adlaw pinaagi sa mga pari, mga madre ug kining atong misa. Kining atong misa dili lang ni siya para ra nato dinhi karong nanimba. Kada nato celebrate og misa, that is for the whole church. Nya kinsa tong active member sa simbahan, kanang nahiusa pa sa simbahan, ma-benefited niini. Mao bitaw moingon ko nga ngano man sa Pilipinas makamanage pa man tag smile bisan pag maigo tag Bagyong Odette. Ini kaingon ugma, bisag wa nay balay, mukatawa ra man yun. Inyong balay sa guba sad, guba sad. Mukatawa. Dito sa ubang nasod, labi nas mga dato-dato nga nasod, maigo na sila mga hurricane uban pa diha. Grabe yung depression. Guol gyud kay tanan. Guol man na silang maigo lang, nag-abog ilang naong. Guol na na sila kay mabati ilang naong. Minus kayo og kaning gitawag nato bag endurance of pain. Nganong kita diri taas man kay tag endurance sa pain. Bisag way hapit bugas, sige lang yapog tungit, no? Bisag way bugas, sige lang yapon og kanang linibakay, way trabaho, sige lang lingkod, linibakay, hingot anay, ana, linibakay. Nganong ingon man ta ana ka-relax? Nga magtan-aw nato ang ubang mga nasod nga particular kay income, ingon, "Sus, you are wasting your time. In our country, time is gold, time is diamond, but you are wasting your time. From morning to afternoon, you are just sitting down, talking nonsense." Pero mura na siya nonsense, pero nonsense ba yagi tinuod? Pero ngano maka-afford man ta ana, relax ra man ta. Para nako na benefited ta kay sa Pilipinas 80% pa solid Catholics or Christians in general. 80%. Daghan pa kayong sigig prayer meeting, sigig misa, ana, daghan pa kay ta dinhi. Pero maguol po ta magunahuna kay daghan sa ato mga Filipinos nga nagtan-aw sa Pilipinas nga wa gyud ayo. Mao na maglumba gyud og ambot ka karon na usab na baka ni nga paradigm mangandoy gyud ang mga Pilipinos nga mobiya sa nasod kay tua ditong maayong panginabuhi sa gawas. Daghan kay tayo ana og mentality. Wa na sa inyo? Okay lang tuwa kas gawas, basta di lang kamo tamay untas Pilipinas nga, "Di, di madapa diri, pabilin tag Pilipinas, di patay ta." Nako ha? Patay? Ako di ara lagi ko diri, daghan man lagi kolekta. Di bitaw. Mao na atong mentality. Ngano man Because we are following, nisunod ta sa standard sa kalibutan in terms of salvation. Muna nagampo si Kristo, makakita unta ta sa tinuod nga paagi aron ta maluwas. Ug unsa man ang paagiha? Kinahanglan mahimo gid tang kabos. Bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa langit. Unsa maning kakabos nga gihisgutan ni Kristo nga makapa nag-iya nato sa langit? Mao ni siya ang kanang dili bitaw ta muangkon nga kitay tag-iya bisag usa ka buok dinhi sa kalibutan, kay ang kalibutan dili ato, agianan ra ni nato ang kalibutan. Tuay gapaabot nato nga langit nga tua na rong Ginoo didto gahuwat. Gilingay mong tupad yung na-excited na kang muadtog langit o pabilin lang ta diri. Ya, maingon gani na siya, ah, ayaw lang sa karon, aka na, naigo na nas kalibutan. Nya peligro na nang maimpierno. Kana bitang magpangwili kas kalibutan, tanawa si Mama Mary, pagpatay sa iyang anak, okay. Si Kristo, pagpatay niya, okay. Si San Pedro Calungsod, atong patron, atong Santos dinhi sa Visayas, pagpatay niya, 17 anyos, okay. Si Lorenzo Ruiz, naa ni siya asawa, naay anak. Pero pagpatay niya dito sa Japan, mga 40 years old, 42 ba? Okay kayo. Wagi problema. Nga naman, tungod kay ang kalibutan, dili ni mo'y atong Pinoy-anan, agianan. Mo na ang taong kabos nga gipasabot ni Kristo, the person who loves heaven and disown the world. Disown, disown the world. Iyan is Ginoo. Do not own it. Ya mo na sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag? Na? Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Awiti ang Dios, dayga ang Dios, mga gingharian sa yuta. Ang pasabot ani, muilaon ta ang atong mga pangulo sa yuta nga ang Dios mo'y tag-iyas tanan. Dili kay kita maoy mangangkon nga kita'y tag-iya. Kay musangko gitag gubat pinatyanay. Sangko gita ana kay isig naman tag inangkunay. Pero na inyong silingan, mag-inangkunay na mo sa inyong yuta diha, mga boundaries, sangko gyud mo kinihaay. Inangkunay ta na atong kwarta, bisag managsuon, magkinihaay gyud ngadto sa korte tungod sa mga kabilin nga wa mayong pagkabahin. No? Na mo na wa pay nagkinihaay ro sa inyo. Ah, di mo tubag. May paning atong mga kauban nga wa mangangkon sa ilang kwarta, ilang gipalit og slot, no? Ah, nindot kay niya. Nganong nangahalin man ni siya, dili lang ang namalit taga dinhi, all over the world ngaming angkon nga sila kabahin sa simbahan. Anong nangahalin ni? Miangkon sila nga ang ilang kwarta, ang ilang bahandi, magamay man og madako, kabahin sa simbahan. Mao na itampo sa atong kalihukan. Kita sa dinhi naghimo ta ning mao mga activities sa manang pagtukod og kumbinto aron sa pagpakita nga kita naningkamot nga ang simbahan mo'y atong hatagan og nindot nga facilities, kay anhi man ta dinhi magtigom, anhi dinhi ang formation, anhi dinhi ang mga gatherings sa atong mga magtotoo, pagpalambo sa pagtuo na. Kay kung nangangkon pa ta nga ang simbahan dili ato, maingon kita, "Ari ra ko sa amo magtukod, bahala na sa Padersiano diya, sao na niya." Nya kay ni angkon man mo, congratulations. Para sa wala pa mo angkon, sugod-sugod na mo pangangkon kay basin no niya mukalitag kamatay, dili sa taangkonon sa Ginoo didto sa langit. Ningon siya, "Those who acknowledge me here on earth, I will also acknowledge before my Father in heaven. Kinsa tong muangko nako dinhi sa kalibutan, angkonon sa nako nga ako didto sa langit. Pero kadtong dili muangko nako dinhi sa kalibutan, di sad nako angkonon didto sa langit. So kanindot anang pagkasultiha, giangko na tandaan sa Ginoo, wap ata mga matay. Inig kamatay na nato puhon, wala na problema. Tuwa na tay kasudlan didto. Nindot gyud ma-excited ta nga mosulod ngadto niining maong gingharian nga giandam ni Kristo. Manindog ta para sa pagampo nga katilingbanon.